minuman diri sa atong tulumanon, diring kabuntagon diri sa DYRM. Kaupan ito karabuntaga sa Bikas Tawa, Carlito Arnold Dapatino, iyong alaga tingog sa Bantugang Filipino. Ako si Arnel Cabiara Bantug. Bueno, may gala baga Carlito, bari ako sa atong panalangin karong buntaga. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Lagi tong Amahan, dagan salamat ning kabuntagon. Imong gihatag diri kanamo, Lord. Dagan salamat usab sa laing kinabuhi, laing ginhawa, laing kahayag nga mo nasab nga nabatunan. Lagi tong Amahan, nining adlaw, kami magapasalamaton usab gyud kanimo. Sa tanang bagagrasya ga among nadawat, sukad pa sa among pagkahimugso niining kalibutan na. Lord, karong adlawa, bangamuyo na usab kami hinak kanimo. Maluktok na usab kami sa mamalumong kasing-kasing. Gaunta imo na usab kami tabangan sa among mga panginhalanon sa matag adlaw. Pinansyal, panginabuhi, imo kami tabangan o amo lang itong Amahan. Imo sabga, hikapon ang mga balatian sa among mga kaigsunan niya doon ay gihambin karon. Ihatag din ka na mo ulang itong Amahan ang usag kamulipayon nga adlaw nga Martes, pitsa 8 ning bulan sa Pebrero tuig 2022. Padalip ni Lord, katungatunay mga biyahe karon. Ngaunta, mayo lang ang mga pagbiyahe sa kadalanan, kawadangan o kayutaan, kadagatan. Ngaunta, ulay baga, babag, sa mga dalan nga pag-agian, mahimo magbalampuson sa dunay baga tinguha, alang sa kagalingon, alang sa pamilya. Pangayon na mga anak ka rin mo lang itong Amahan. Ngaunta, ang amo mga anghel nga magbalantay sa kanunay anak ka namo, aron dili magbadaugon ang kangit-ngit batok sa kahayag. Lord, ning adlawa, pagayon na mo kanimo ang tanan nga panalangin. Bindisyonan mo kami sa pangalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Yeah.
Alas 6:24 baga kalerto sa kabuntagon. Aton dawaton magigala ang report gikan sa DOC pagkasalakat sa panahon. Aton mag-awang kinong buntaga si Grace Castañeda. Grace, magandang umaga. Itira mo! Alerto Report. Magandang umaga, ngayon ay February 8, 2022 at narito ang update ukol sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Bahagya nga pong humina ang northeast monsoon o amihan, ngunit asahan pa rin po natin na magdudulot ito ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dito po yan sa silangang bahagi ng Luzon. Samantala, sa silangang bahagi naman po ng Mindanao, ay asahan din po natin yung maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot naman po yan ng easterlies. Sa kasalukuyan po ay wala tayong minomonitor na sama ng panahon na maaaring makaapekto dito sa ating bansa. At para sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Martes, dahil nga po sa northeast monsoon o amihan na patuloy po na umiiral dito sa bahagi ng Luzon, ay isahan po natin yung maulap na kalangitan na may mga pag-ulan dito po yan sa bahagi ng Cagayan Valley, Aurora at Quezon. At asahan din po natin yung mga tsansa po ng pulupulong mahihinang pag-ulan sa nalalabing bahagi po ng Luzon kasama na dyan ang Metro Manila. Ang agwat po ng temperatura sa lawag ay maaaring maglaro mula 22 to 30 degrees Celsius, sa Baguio ay 15 to 24 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay 22 to 29 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 31 degrees Celsius. Sa Tagaytay ay 22 to 29 degrees Celsius. Sa Legazpi ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Puerto Princesa at maging sa Kalayaan Islands, ang temperatura ay maaaring maglaro mula 26 to 31 degrees Celsius. At para naman po sa bahagi ng Visayas at Mindanao, dahil po sa easterlies ay asahan po natin yung maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito po yan sa bahagi ng Caraga at Davao Region. Kaya pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin dyan na mag-ingat at maging alerto sa mga posible pong pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na po yan sa mga event ng mga katamtaman at hanggang kung minsan ay mga malalakas po na pag-ulan. Samantala, sa buong bahagi naman po ng Visayas, maging sa nalalabing bahagi po ng Mindanao, ay asahan po natin na magiging bahagyang maulap hanggang maulap po yung kalangitan at meron din po mga tsansa ng pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ang agot po ng temperatura sa Iloilo at Tacloban ay mula 25 to 31 degrees Celsius, sa Cebu ay mula 24 to 31 degrees Celsius, sa Zamboanga ay mula 24 to 34 degrees Celsius, sa Davao ay 24 to 32 degrees Celsius, at sa Cagayan de Oro ay mula 25 to 31 degrees Celsius. At dahil pa rin po sa northeast monsoon o amihan, ay meron pa rin po tayong nakataas na gale warning. Sa seaboards po yan ng Northern Luzon, particular na po yan sa Ilocos Norte, sa Batanes, sa Cagayan, kasama na po dyan ang Babuyan Islands at sa Isabela, maging sa eastern seaboards po ng Central at Southern Luzon, particular na po yan sa Aurora, sa eastern coast ng Quezon, kasama na po dyan ang Polillo Islands, sa Camarines Norte, sa northern at eastern coast ng Camarines Sur, sa Catanduanes, sa eastern coast ng Albay, at sa eastern coast ng Sorsogon, maging sa eastern seaboards po ng Visayas at Mindanao, particular na po yan sa northern at eastern coast ng Northern Samar, sa eastern Samar, sa Dinagat Islands, maging sa eastern seaboards po ng Surigao del Norte, kasama na po dyan ang Siargao at Bucas Grande Islands, maging sa dagat baybayin din po ng Surigao del Sur, kung saan hindi nga po muna natin pinapayagang pumalaot yung mga kababayan po nating mangingisda, pati na rin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. At para naman po sa 3-day outlook ng mga key cities ng ating bansa,
Dito po sa Metro Manila bukas, kung saan inaasahan nga po natin na patuloy nga pong hihina yung amihan, ay asahan po natin na dito sa Metro Manila yung bahagyang maulap po hanggang maulap po na kalangitan at yung mga tsansa po ng pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, lalong-lalo na po yan sa hapon at sa gabi. And by Thursday at Friday naman po, ay asahan po natin na muli pong lalakas ang amihan at magiging maaliwalas po yung panahon na makakaranas po tayo ng bahagyang malamig po na panahon at meron din pong mga tsansa ng pulupulong mahihinang pag-ulan o mga pag-ambon. Ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 23 to 31 degrees Celsius. Sa Baguio City, in the next 3 days ay asahan po natin yung bahagyang maulap hanggang maulap po na kalangitan at yung mga tsansa din po ng pulupulong may hinang pag-ulan na dulot po ng amihan. Ang agwat po ng temperatura, ang temperatura po natin ay maaari po maglaro mula 14 to 24 degrees Celsius. Sa Legazpi City po, bukas ay asahan po natin yung mga tsansa po ng pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. And by Thursday and Friday po ay asahan naman po natin yung mga tsansa po ng mga pag-ambon o mga pulupulong may hinang pag-ulan na dulot po ng amihan. Ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 32 degrees Celsius. Sa Metro Cebu, in the next 3 days ay asahan po natin na magiging bahagyang maulap hanggang maulap po yung kalangitan. And by Thursday po, kung saan nakita natin yung paglakas po muli ng amihan, ay asahan po natin dyan sa Metro Cebu yung mga tsansa po ng pulupulong mahihinang pag-ulan. And by Wednesday and Friday po, yung mga tsansa naman po ng pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 32 degrees Celsius. Sa bahagi naman po ng Metro Davao in the next 2 days ay asahan po natin na patuloy po tayo makaranas sa maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. And by Friday po, asahan din po natin na meron pa rin pong mga tsansa ng pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagkidlat. Muli po, pinapaalalahanan natin yung mga kababayan po natin na magingat po at maging alerto sa mga posible pong pagbaha at pagguho ng lupa. And also mag-antabay din po tayo sa mga updates na ipapalabas po ng ating regional offices, sa mga advisories po or babala ukol nga po sa mga pag-ulan na ito. Ang agwat po ng temperatura ay maaaring maglaro mula 24 to 33 degrees Celsius. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 3 ng umaga at lulubog mamayang 5:58 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng PAGASA at para po sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website bagong.pagasa.usd.gov.ph. At iyan po ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Grace Castañeda, magandang umaga. Alerto Report. Dagan salamat Grace Castañeda, gikan may gala sa DOST PAGASA. At upang galakat sa panahon, karong adlaw ang may gala, medyo madag-umon pa, no? O ngit-ngit pa. Wapakadan aga kayo ang haring adlaw ni mga gutlo abaga kaigsunan. Okay, medyo matugnawon, mangit-ngit pa ang atong panahon na mga kahigalaan. Good morning, son. Salamat sa imong prayer. God bless kika, Mama Juanita Santillan. Diya sa may La Libertad, Negros Oriental. Hi Idol, Heavenly Father, Lord Almighty, I offer a sacrifice for you, have given us your one true love, Son. Please accept this meager bounty. Lord, hear my prayer. I will follow your teaching and grow your flock. You are my Lord. Amen. Gika Ma'am Akabal. San Bible by Gala, sato baga kasayuran mga balita, krumbuntaga. At ito nul na dirika ninyo sa itong pagnag-uban sa Tulumanon Alerto 11:34. Oras 34 minutos ang nagkalabay, pasado alas 6 sa Kabuntagon. Alerto Report. Kamong mga suking tigpaminawan,
adunay produktong ilim nun nga puno o kompleto sa sustansya nga kinahanlanon sa atong lawas. Ginganlan kini og acai berry. Ang acai berry, malikayan ang makalisa nga sakit sa cancer, sakit sa kasing-kasing, urinary tract infection, makapaubos sa imong blood sugar ug high blood pressure. Ang acai berry, makapatinaw sa imong pananaw, makapaanindot sa imong pamanit ug anti-aging pa, nga magpabilin ka nga batan-on ang imong itsura bisan pa man ug gaedad na. Gawas pa ni ana, ang acai berry makapaubos sa imong uric acid, makapawala sa imong gipati nga arthritis. Ang acai berry maayo sa mga sangkon og nag-breastfeed nga mga inahan. Acai berry, ang pinaka-nutritious berries sa kalibutan. Tungod sa taas nga concentration sa antioxidants nga anaa sa acai berry, makatabang kaayo pagsuporta sa immune system. Aron, tibuok pamilya, magpabiling himsog, pag-acai berry na! Inyong mapalit ang acai berry sa Dumaguete Crown Pharmacy, Butika de San Francisco, Clippers Pharmacy, People's Choice o gubang pang mga butika. Unified Products and Services, the exclusive distributor of acai berry, located at Independencia Street, Dumaguete City. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, NutriChunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa NutriChunks. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagi ang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Kaniyad to, puro daro. Karon, di motor na. Adunay kahayahay. Diri adunay gold, diri adunay paglaong. Lupat bang nakakuban, diri ang kinabuhi, adunay kahayahay. Kaniyad to, alsa og tulod. Karon, busing na. Adunay kahayahay. Kaniyad to, mangingisda. Karon, akong anak mo larga na sa laing nasun. Adunay kahayahay. Diri adunay gold, diri adunay paglaong. Lupat bang ang sobrang ginaganon sa protein diya sa ihi muhatag og problema sa kidney. Ingon niini ang kahasol nga giatubang ni Ginang Nancy Mungkal, 49 years old, gikan sa Caprit, Kalindangan, sakop ning dagbayan sa Dumaguete. Mubanod ang iyang lawas o gasakit ang ulo sa diyang mutukar ang iyang problema sa kidney. Pero human kisulayan pagtumar ang Shane Her Plus Capsule, migaan ang iyang paminaw sa lawas. Kapoy, mabikog ang tiin. Akong kidney, magsige magsakit. Sakit akong malakang, kapoy akong lawas. So, ninom ganing Shane Capsule, ni-alibyo man ang akong debate. Labi na sa pag-cram sa akong tiil o ganing akong balakang, nag-alibyo. Dini sa Dumaguete City, ang Shane Herplus Capsule. Mapanit sa tarang farmasya sa inyong lugar. O sa lugang kasayuran, tawag or text sa cell number 0947-629-2304. Quincentenary Faith Rewind. Father Pedro de Valderrama, the chaplain of the Spanish fleet, celebrated the first Holy Mass in our islands. It was an Easter Sunday in gratitude to the risen Lord for their safe journey. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Sa patuloy na pagkalat ng COVID-19, narito ang ilang impormasyon tungkol sa social distancing. Sa community quarantine, nililimitahan ang paggalaw ng mga tao. Ganito rin ang sitwasyon sa sektor ng transportasyon, subalit patuloy ang biyahe ng cargo at delivery. Ipinagbabawal naman ang pagtitipon-tipon sa isang lugar. Suspendido rin ang klase at ibang aktibidad sa loob ng isang buwan. Ipinapatupad din ang flexible working hours sa mga ahensya ng gobyerno at hinihimok din ang mga pribadong kumpanya na gawin din ito. Sa panahong ito,
Hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layong isang metro o isang dipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ang virus. Pigilan ang pagkalat. Puksain ang COVID-19. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at nang himpilang ito. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa rin nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Punto por punto, komentaryong tapot sa kamatuoran, komentaryong pabor sa katauhan. Paalito, Arnel, Banto! Kalungkong sa mga kamos, kaliwat sa mga kamos, pusa munapig sa mga kamos. Kung may reklamo, barong, tingog o ipaalento. Wadwas sa katawhan, buhis sa katawhan, kinigibutang sa panudanan sa panggamhan. O kung wa kinitarunga sa paggamit sa namunuan, panahuna para ipaalento kang... Paalito, Arnel, Banto! Komentaryong walay ginapigan, walay gilabanan, komentaryong kamaturan, alang sa katawhan, Alerto 1134. Trabaho lang, walang personalan, ayaw pagpabuyag, aron dili ka mabuyagan, pribado man o gobyerno, kun sa lawayon ang gibuhat mo, nakabantay ang Alerto. Alerto! Alas 6:41 sa kabuntagon, baga kalerto. Basta na kita baga minsahe, karong buntaga, baga higala. When I count my blessings, I count you twice. Thank you, my son, for brightening up my life. You're worthy to be remembered always. God bless you all. Good morning sa Angika Mama Warnita Santillan sa may La Libertad Negros Oriental. Good morning Kuya Arnel, God bless you. Gika ni Mama Gloria Peñero sa may Agan-an Sibulan. Ay no, may gala o na balita na ito karong buntaga kaso sa COVID-19 sa Dagbayan sa Dumaguete. May os-os na, nga ito na lang, 88 lang aktibong kaso man, nga tunay 57 kabaga recoveries. Adiya ang report. BYRM Alerto 1134 COVID-19 Update. Ang ginaganon sa aktibong kaso sa COVID-19 sa Dagbayan sa Dumaguete ay nga miusos kininga to sa 88 na lang. Uban nga ang buhatan sa paglawas sa Dagbayan mitaho kagabong adlaw nga dunay 57 ang recoveries. O lima lamang ang mga bagong kaso nga natala kagahapong adlaw. Ang lima ka mga bagong kaso mga residente kinigikan sa barangay Bantayan usa, Unob duha, Luok usa ug Talay usa. Sa pagkakaroon na dunay 88 kaktibong kaso ang Dagbayan sa Dumaguete, 5,387 recoveries o 156 ang natala ang namatay sugod sa pagsipa sa pandemya. Ngayon iniro 32-2020 hantod niya kagahapong adawa Pebrero 7-2022. Samtang sa lain niya bahay na ang mga kaso sa
COVID-19 sa Dakbayan na naakini sa Barangay Batigil at Dunay Siam. Daklobo 7, Banila, Daunom, Bunya 4, Gandao ay 4, Kandil ay 4, Dapiapi 3, Bantayan 3, Poblasyon 1, 3, Poblasyon 2, Poblasyon 2, Bagakay 2, Daro 2, Look 2, Hunup 1, Mangna 1, Poblasyon 8, 1, Ulan Tubig 1, Ugtalay 1. Sa 88 kaktibong kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Dumaguete, 59, ang giatiman o gimonitor sa mga personahe sa Dumaguete City Health Office na polo ang nilandig sa Maysiliman University Medical Center, upat ang nilandig sa Luchan Hospital, upat sa Ace Doctors, o gwalo sa InnoPH o tulo usab sa Negros Polymedic Hospital. BYRM Alerto 1134 COVID-19 Update. Alas 6:45 sa kabuntagon. Dugang balita, mga higala, mga barangay tanod sa Dakbayan sa Dumaguete. Katurang qualified, nakadawata sa ilang cash incentives sa Dakbayan. Aniya ang report. Alerto Report. Baga kwalipikadong mga barangay tanod sa Dakbayan sa Dumaguete, sulod sa 30 kabarangay, ada kakubra na sa ilang cash incentives na mukaba sa taga 2,100 kapisos. Matag usah ni atong nilabay nga semana diha sa may buhatan sa panudlanan dinhi sa Dakbayan, kung buhatan sa panlapi dinhi sa Dakbayan. Giaprobahan ni Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Limulyo ang cash incentives para sa bulan sa Oktubre, Nobyembre o Disyembre sa naging niya tuig-tuig 2021. Yata kinisip pa si Dungog sa Tudod Anay na servisyo sa bagat barangay tanod gikan sa 30 kababarangay sa Dakbayan nga nagpatuman sa kapsay o kalinaw sa ilang mga komunidad. Matod usab ni DILG Officer Christopher Pastor, katulang mga nakatapos sa mandatory training o nakapasar sa evaluation ang hatagan sa cash incentives nga gipahigayon sa ilang buhatan ubos sa programa nga kung i-professionalize ang mga barangay tanod. Ang cash incentives nga ginawat sa mga barangay tanod gikan sa syudad dugang kinis sa honorarium nga madawat nila sa ilang taksa ka mga barangay. Alerto Report. Oras bagak alerto, alas 6:47 na sa kabuntagon. Time check brought to you by Metro Dumaguete Water, the joint venture company of Dumaguete City Water District and Metro Pacific Water that will provide improved water services to Dumaguete and nearby communities starting 2021. Balita sa Police Report, may gala dunay nasikop diha sa Barangay Kadawinunan tungod sa illegal nga droga. Baga kalerto, aniya nga itong Police Report. BYRM Police Report. Sikop ang usaka suspensyado pinagi sa usaka search warrant sa paglapas sa Act Republica 9165 kung may kalabigitan sa illegal nga droga. Diakinitabos sa mga block na 7-14, Barangay Kadawinunan House Code sa Kadawinunan Housing Project, Barangay Kadawinunan, Indakbayan, sa Dumaguete. Itabok kini mga alas 11:51 ang tagnas kabuntagon kagapong adawa, Pebrero 7, 2022. Ang suspensyado na ilalang sa angga nga parikoy, high value individual, 38 anyos, lalaki, taksaanon, og mulupyo sa nasangpit nga dapit. Ang mga personahe sa Provincial Drug Enforcement Unit, ang PIU Nupo. Gipanguna ni Police Lieutenant John Paul Milon, ang Deputy Chief sa PDO, lalo musab sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Alvin Potalan, ang hipi sa PIO kauban ang RDEO 7 o Dumaguete City Police Station, Mr. Bikini o Bipatuman sa search warrant. Nagibakanaog sa hukmanan ni Maghukom Gerardo Ipagio Jr., Executive Judge Dumaguete City,
Pinag-usab sa koordinasyon sa PDIAT. Resulta sa pagkasikwat sa mga ebidensya gausa ka sa gamay nga head cell transparent plastic sachet nga gituwa nga dunay sulod nga shabu umutimbang kini kapin kukulang 5 kagramos. Pagaduna kini standard drug price nga mukabat sa 34,000 kapesos. Duga pang nakuha uban pa ang mga drug paraphernalia o usab ang ingon nga napolo ka mga bala sa kalibre 38. Ang suspechado anak ron nagtingkagol sa bilangguan din sa nagbayan sa Dumaguete ug tukmang kaso ay basangat ngadto kaniya. DYRM Police Report. Alas 6:50 sa kabuntagon. Ayon ta may galas sa pagatod kaninyo sa mga balita o kasayuran. Duha ka mga patayng lawas mga igala nakitaan sa sapa dito sa lungsod sa Sibulan. Aniya ang detalye. DYRM Police Report. Duha ka mga patayng lawas ang nakitaan sa sapa dito sa usa ka sapa. Dito sa lungsod sa Sibulan. Ang kapulisan sa lungsod sa Sibulan ay mihimo pa og dugang imbestigasyon sa pagkuha ning maong report kagahapong adlawa. Kun usa ang hinungdan sa kamatayon sa duha ka kitaan nga mga patayng lawas sa maong dapit. Ang duha ka mga patayng lawas nakitaan kini sa creek sa Puro Canara Barangay Tumtubon Sibulan ni maong lalawigan sa Negros Oriental. Sa initial nga imbestigasyon na sa Iran nga maturpa ang motorista ang nalambigit sa kitawag na self-accident sa pagkalas 5:58 antag na sa Kadlawon kagahapong adlaw Pebrero 7. O di-report na kini sa buwatan sa kapulisan mga alas 6:36 na sa kabuntagon. Sa dugang imbisigasyon nga gimo sa kapulisan sa lungsod sa Sibulan nasairan niya ang mga amaw motorista sakay kini sa Honda RS o maturpa mi lapaw kini sa kalsada o nahulog sa creek o kinungdan nga agabaga sa kainini ay nga nang lunod o nang lumos kini tungod kay doon na may tubig ang maong sapa. Ang kapulisan sa lungsod sa Sibulan pa rin ang pamihimo o imbisigasyon sa pagsusi o wala by foul play o dili by insidente ang maong panghitabo kagahapong adlawa. DYRM Police Report. Alas 6:53 na sa kabuntagon mga kalerto. Parayon yapon sa atong tulumanon mga kaeksunan alerto 11:34. Dini sa DYRM ang Radio Pilipino Dumaguete. Mayor sa Dakbayan sa Bayuan, kanikong resista o kandidato pagkagobernador sa lalawigan sa Negros Oriental adunay pamahayag sa iyang kaabag unya kung siya palaron karumabot niya pinilay sa tuig 2000 kung karumabot niya Mayo 9, tuig 2022. Alerto Report.
Si Bayron City Mayor o kandidato pagkagubernador sa lalawigan sa Negros Oriental karumabot ng pitilay sa Mayo 9. Ag namahayag kini kung unsa ang iyang ikahatlang niya katabang sa natad o neto mga mahiligon sa sports. Mga fish breeders, dog lovers, puno galing siya palaron. Gabaoy mangulo sa probinsya din sa lalawigan sa Negros Oriental kung mudaog siya pagkagubernador. Matod pa ni Mayor Pride Henriteves. Sports kinahanglan kung mabangawa pa nga itong rangko ron, then mag-target sila regional, then usap mag-target sila national, usap itong mag-target sa gawas, ano mas specific. At the same time, kini mga clubs o campus, ako po sila nag-emphasize kung sa ilang role sa itong provincial building, because di ba kamantay ka, usap sa itong mga gigi-gigi din is kining retirement tourism. So, kaning retirees, everyone has their own passions. Importante, kumplito tag clubs ka mga cater sa ilang passions. Para po sila, mag-retire sila din, nalipay sila din, makaikan yung masasukuman nilang makaila dito sila lugar, nga din po mag-retire. Gusto ko mag-una kayo ng industriya sa retirement tourism nga asa taga sa Ligya. Imagine, for every retiring ang $1,000, $2,000 ang iyahang retirement, yan din ang gasto, kung gismail kayo na naman yung madala na ito din, di automatic $20 million ang masulod sa atong din sa kada bulan. So, ako nang ipaklaro nila, kini inyong role, it's like simple hobbyist na ni, importante ni, because when these retirees na atong guests will look for these kinds of passion or hobbies, na atay clubs ka mo entertain or maapilan ko nila. So, at kabalo na sila sa ilang role. Not just for our well-being, but in the building of the province as well. Ang pamahayag ni Bayuan City Mayor Pride Henriteves, kandidato pagka-gobernador sa probinsya sa Negros Oriental. Alerto Report. Alas 6:57 sa kabuntagon, baga ka-alerto. Dugang balita, mga higala. Gobernador de Gamon ang imakak. Ngaduna siya'y magipangpadala kapag minsahe o mga text. Ngaduna'y maklim ang makadawat. Aniya ang report. Alerto Report.
Si Negros Oriental Governor Ruel Digamo ang nang himakak na doon na sila gipang padala ng mga text sa magkatawan din sa lalawigan sa Negros Oriental na nagmando sa nakadawat o giminsayin nga muklim o kandidat sa salapin nga to kaniya. Matod pa sa gobernador o sa kinikataktika o black propaganda nga ipahing pasa nga to sa mga rekarya magkatawan sa lalawigan aron na may mong desperado o gadhili mabutar nga to kaniya. Matod pa sa gobernador sa lalawigan sa Negros Oriental. Blasting machine. Manang under investigation ni Ron, hopefully masakpan na gina ito ni. Kaya ang sistema ko din ng text blaster, isulod nila sila sa auto. Dayon maglagan ni, 6 kilometers or ano, mga 5 kilometers radius, busulod ang buwan. Text, sa ito pag naay, makareport na ito na aning puntuhan ni sulod, naara na sa kinanana diha. Naara na sa kinanana diha. Pero, ang ako lang nga, panawagan sa atong mga katawan nga ayaw yung nuto o mugamit na gani o number na ko or mugamit o ngalan na ko na involve o pagpanghatag o kwarta ay ginuto o kaya di yun natin o kaya kaning ako mga kaatban tungod sa kalukapa kayo sa survey muna nangita na malaman sila paabaagi nga madahod ko diha ninyo. So muna nga mahinaot ang yun ko na ato lang yung batunan kanunay na dili ta ma-uwat na ining mga klaseng tao. Kaya manguluwat naman yun sila ro. Kaya kabalo man sila nga dili gud siya kadaol po na tinarungon pag eleksyon. So mara na, akong panawagan sa atong mga katawan, usbon ako nga dili gud tapasagag to makadawat ang text. So labi na akong ga-involve o money, kwarta or pagpangdaot na ako. Kanya, gigamit ang ako ang number. Kay kana, gikana sa text blasting machine na ilahang napalit worth mga 7 million na rin eh, 3 million ba ni. So, kwan eh, mga binuang sa politika ba. So, ayaw na magtuo kay, kabalo mo po mo nga, dili ko ka-afford na. Ang pamahayag sa amahan sa lalawigan sa Negros Oriental, Governor Ruel Digamo. Alerto! Report. Tanbay mo may galas sa dugang pagbaga balita. Atong ipabot kaninyo karong buntaga baga kaeksoonan. Dili sa atong tulumanon sa Alerto 1134. Ayaw glisuan daya sa mga radyo pilit lang dili sa DYRM. Ang Radyo Pilipino Dumaguete. Oras, 2 minuto sa nakalabay. Pasado alas 7 sa kabuntagon. Time Check brought to you by Metro Dumaguete Water, the joint venture company of Dumaguete City Water District and Metro Pacific Water that will provide improved water services to Dumaguete and nearby communities starting 2021. Ang himsog nga lawas mao ang sekreto sa himsog nga nahuna. Labaw na kun ikaw nagatumar sa Shane Herplus capsule nga puno sa bitamina ug minerales. Ani ang dugang pamahayag ni Dr. Emmanuel Maning Rivera, Doctor of Medicine nga nagatumar sa Shane Herplus capsule. Ang vitamins and minerals dunay importanteng papel sa pampahimsog sa atong lawas o pagpalig-on sa atong immune system. Busa ako si Dr. Emmanuel Maning Rivera, medical doctor o hospital director, mupasalig sa kaepektibo sa Shane Herplus capsule nga kadadlaw ninyong tumaron. Ang Shane Herplus capsule ang pinakamaayo, pinakaepektibo, walay lain! Dini sa Dumaguete City, ang Shane Herplus capsule. Mapalit sa tanang farmasya sa inyong lugar. Ug sa dugang kasayuran, tawag or text sa cell number 0947-629-2304. Akong balikon, 0947-629-2304. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri Chunks. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagi ang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon.
Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Kaniyan to, puro daro. Karon, di motor na. Adunay kahayahay. Diri adunay gold, diri adunay paglaong. Lupat pang nakahuban, diri ang kinabuhi, adunay kahayahay. Kaniyan to, alsa og tulod. Karon, busing na. Adunay kahayahay. Kaniyan to, mangingisda. Karon, akong anak, mularga na sa laing nasun. Adunay kahayahay. Diri adunay gold, diri adunay paglaong. Lupat pang nakauban, diri ang kinabuhi, adunay kahayahay. Quincentenary Faith Rewind. Ferdinand Magellan, upon arrival in Cebu, introduced the Christian faith to the inhabitants in Raja Humabon. He passionately prayed that peace be confirmed by God between them and the natives. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Walang duda, todo bigay kang magmahal, tulad ko. Pero minsan, hindi ako sigurado sa gagawin ko. Ma, break na kami. Malalagpasan mo yan dahil alaga ka. Walang duda sa alagang Silka mula noon hanggang ngayon. Kapag tumibok ang puso. Anak, you look more beautiful. I'll be okay, Ma. Walang duda, alagang Silka. Sunshine and Angelina Cruz for Silka, the number one beauty soap in the Philippines. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa rin nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and Kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Kadugog sa mga kamos, kaliwat sa mga kamos, pusa punapig sa mga kamos. Kung may reklamo, barong, tingog o ipaalento. Wadwas sa katawahan, buhis sa katawahan. Kinigibutang sa panudanan sa panggamhan. O kunwa kinitarunga sa paggamit sa namunuan. Panahuna para ipaalento kang Paalento Army Banto! Komentaryong walay gidapigan, walay gilabanan, komentaryong kamaturan, alang sa katawhan, Alerto 1134. Trabaho lang, walang personalan, ayaw pagpabuyag, aron dili ka mabuyagan, pribado man o gobyerno, kun sa lawayon ang gibuhat mo, nakabantay ang Alerto. Punto por punto, komentaryong tapot sa kamatuoran, komentaryong pabor sa katawhan. Paalento Army Banto!
Padayon may gala, 9 minutos na nakalabay sa alas 7 sa Kabuntagon. Sa ka-entrapment operations ang gihimo sa kapulisan may gala ni atong adlaw nga Domingo. Aniya ang report. BYRM Police Report. Usa ka entrapment operations ang gihimo sa kapulisan dinhi sa Dagbayan sa Dumaguete batok sa gingon ng usa ka lalaki nga dunay paglapas sa at kon Acta Republica 168 kon illegal possession and use of false treasury or banknotes kon sa baga piki nga baga kwarta. Tinabok kini ni atong Pebrero 6 to 2022 mga alas 7:05 antag na sa gabi on sa may Diversion Road Barangay Cantil ining Dakbayan sa Dumaguete. Ang suspensyado sa 32 anyos lalaki taksanon o mulupyo sa may Puro Kawayan Barangay Kadawinunan ng Dakbayan sa Dumaguete. Ang mga personahe sa CIDG Negros Oriental, kauban ang representante sa Bangko Sentral ng Pilipinas na si Agent Dickinson Gamalo o Attorney Andrew Aspirin o Dumaguete City Police Station mimo kini entrapment operation sa paglapas sa Acta Republica 168 kung illegal position use of false treasury or banknotes na may relasyon sa Article 166, Paragraph 1 sa RPC nga resulta sa pagkasikom sa nasangpit yung suspechado human kini maaktuhan sa aktoga. Matod pa na maligya kini o mag-counterfeit yung Philippine currency notes. Ito na gingon nga tag-usak kalibo kapisos. Gato sa usak ka polis nga nagpa nagtakuban aron na sa imong operasyon na batok sa suspensyado. At or sa imong operasyon na si Kuwati o nakuha gikan sa posisyon sa suspensyado, ang usak ka 1,000 piso bill nga tinood na doon ay serial number nga GA kon Juliet Alpha 009264. Kabarusab ang laing siyam ka 1,000 piso bill nga budol money nga magigamit sa pag-entrapment o bypass na money. Nakuha gato sa suspechado ang 40 ka counterfeit nga 1,000 piso bill na doon ay managsama lamang numero nga igbalaligya na kinik kung kini mga piking mga kwarta o sa Nokia nga mobile phone. Sa nasabit niya operasyon, inuman niyang sa CIDG kadawat na kini o report ikan sa usa ka confidential format may tungkol sa buong aligasyon sa pagbaligya o pag apod-apod pagpagawas sa mga illegal nga counterfeit ng Philippine currency notes o peso bills diri sa lalawigan sa Negros Oriental. Ang suspechado ay naaristo kini. Apelo sa ba ang mga ebidensya o gidala kini sa CIDG Negros Oriental? Tugtog bang kaso ang pag-aatubango ni ini? BYRM Police Report! So, patay-bantay tanim mga kwarta o mga igala, no? Ibang kwarta, mga kisunag, kibasig, mga piki ni. Ha? Mga piki ni tag 1,000 peso bill, may igala. Kaya lagi na ay na maligya, may gani kay nasikwati mga kaluto. So, nasikwati baga kaigsuunan. Tungod sa anaa na ay naka-report doon ay informant mga kaalerto doon ay informant niya kini na maligya mga kaeksunan o mga piki niya tag 1,000 piso bill.
7:14 na sa kabuntagon. Ayon ta may gala diri sa atong tulumanon karong buntaga baga kay alerto. Update mga igala, kabahin sa atong disgrasya o katong nakita niya doang patay lawas diya sa Osaka Creek diya sa may tubtubon sibulan kagapong adlawa. Sa gimong imbestigasyon sa kapulisan sa lungsod sa sibulan, batod pa nila walay foul play ang maong insidente. Walay nakita ang foul play ang kapulisan may gala sa pagkahulog sa duha ka balaki sa sapa nga nagbotor kagahapon sa sayon sa kabuntagon. Mao kini mga kalerto ang gitugan sa hipi sa kapulisan sa lungsod sa Sibulan, Police Major Nelson Lamoco. Matud pa sa hipi sa kapulisan mga kalerto sa lungsod sa Sibulan, walay foul play ang insidente. Base usab sa post-mortem examination nga gimo sa Municipal Health Officer sa among lungsod si Dr. John Sibala. Din matod pa may gala sa doktor nga internal hemorrhage ang hinungdan. Gumikas sa pagapantok sa ulo sa mga biktima tungo sa kakusog sa impact tingali nahulog ni may gala ni overshoot mga sa kalsada. Nahulog sila mga kaalerto dito sa sapa. Eh, napanto tinin ang ulang ulo kay kusog tingali pagabunal na na-internal hemorrhage na nga kuyapan sila may galaw niya, daa may tubig. So muning nangalumos mga kaigsuunan mga kalerto. Dugang pa ni Lamoco. Nga wala ko sab, wala sa itaho nga doon ay gikaaway o ikabangi ang biktima nga si Khalil Ahmad Ampuan, sigon sa pamahayag sa iyang pamilya. Matun pa may gala, kaya kagahapon sa maong pamahayag sa hipis sa kapulisan sa lungsod sa Sibulan, wala pa maili ang ngalan sa kauban ni Ampuan niya namatay usab sa insidente. Ilang patay lawas na akaroon sa Frenaria diya sa may kampaklan Sibulan. Basin karong adlawa, nailhan na kini may gala basa sa mga cellphones, no? Problema ang mga cellphones po nga basa mga gala. Okay, diha man sa tubig yung mga kaigsuunan. So walay foul play mga kalerto. Matod pa sa kapulisan sa lungsod sa Sibulan, base usab sa pamahayag may gala sa Dr. Municipal Health Officer
diya sa mong lungsod nga walay foul play. So disgrasya regyon to, no? Oh, disgrasya regyon da baga kaigsuunan. O regyon da tingali na itabo yun may gala. Sa akin yung disgrasya. Kadlawon man, no? Alas 5 sa kadlawon to nitabo. Maunga ato nini may gala. Magbalinawon na ilang kalag kaya na yung mga insidente usap. Kini mga insidente, mga kalerto. Kuan eh? Labi na ka ng kadlawon ko kasi makatulog kag-drive. No? Kaya kadlawon na. Oh. Una gingon may gala nga don't drive. Oh, kung ikaw ko no nakainom pero sa'yo mga gali mga puga no. Alas 7:20 sa Kabuntagon. Dugang police report baga kalerto. Lalaki nga may patay sa iyang uyab. Hapit na bang Valentine's Day, no? Hapit ng Valentine's Day, mga higala. Lalaki nga may patay sa iyang uyab, si Kwati sa kapulisan. Adiya ang report. DYRF Police Report. Si Kwati sa kapulisan o sa kalaki pagumaan gipuspusan gamit ang sanga sa bilipil, ang uyab nini hantod sa namatay. Itabok kini sa may Crossdale Coast Lot sa may Sliman Avenue ni Dakbayan sa Lumaguete mga alas 12 sa 8 ni atong adlaw nga Domingo, Pebrero 6. Ang biktima gilala sa pangalang alias Maricar ana sa pagitaron nga 39 hantod 42 anyos. Ulupyo kini sa may barangay Saksak sakop sa lungsod sa Bakong ni Maong Lalawigan. Samtang ang suspensyado gira sa panusa ka Jeffrey Krampatanta 32 anyos og taga Katipunan, Dipolog City. O Katipunan sa Buanga del Norte ni lungsod ng Katipunan. Masin sa kapulisan sa Dumaguete, personal nga midangok sa buwatan ang suspect o galigar nga namatay ang uyab tungod kay giatake o hubak. Sa pag-ibisiga sa kapulisan sa pagpangulo nila ni Police Staff Master Sergeant Jeric Dipaling o Patrolman Rodel Michael Saicon sa nasangpit nga dapit nga dito ditabo ang insidente. Nakita nila ang sanga sa ipil-ipil na nasa 30 cm ang gitason o nialigar ang suspek na gibudalan sa mga standby ang uyab gamit ang maong sanga. Sa padayon niya pagkigyasusin sa kapulisan sa katapusan, biyago na suspek na siya mismo ang nibunal sa uyab ng mga hinungdan sa hinanaling kamatayo niini. Sa pagkakaroon, nagtigagol ng suspensyado o natubang kini o tukmang kaso ng pagpatay. Og anak ang gibalhog sa may Dumaguete City, PNP Jail. DYRF Police Report. Naunsa ba mga higala? Ha? Kung tinuod kang naigugma mga kaigsuunan, kung tinuod kang naigugma, dili nimo bunalag ipil-ipil ang imong hinigugma. Basig na kung ano may gala no, na blanco ng suspensyado sa ilang gilalisan. Kung sa ilang gilalisan, mga kaigsuunan. Oh. Basi niya mga igala, mao kinihinungdan. Yan, nakabunal siya, abiyag dili mamatay, apan, waulahin na doon pagmahay. Nandagan pa siyang pasangil may gala, nga kung namatay iyang uyab, kaya kung nung gitakig hubak, ingon pa siya nga katong kaos pilipil, ang iya kung uyab, gibunalan kung sa mga tambay, daga ng rason. Daga ng rason mga kalerto. Di ito, sa katapusan, may angkon yun siya may gala. Tukbang kaso, taga Katipunan, Zamboanga del Norte nin. Sunod nga lungsod, gikan ka sa Dipolog City. Pangon ka dito sa sindangan. Alas 7:23, Dugang Police Report. Lalaki nga nagpaboto og arma si Kwati sa kapulisan. DYRF Police Report.
Si kwate sa kapulisan ang ingong nagpaboto og armas sa may Purok Uno, Barangay Banilan. Indakbayan sa Romagitim, mga 5 ang tag na sapon atong alo nga Domingo, Pebrero 6. Ang suspetsyado gila sa pangalan sa Mark Baligasa, 21 anyos ritaho, lineman sa Globe, presidente sa Barangay Cantil, ining dakbayan sa Dumaguete. Sumala pa sa report ng mga alas 9:45 sa gabi si Police Lieutenant Bobby Fulmaran narawag sa Romagitim City Police Station o nagpibalo nga dunay na itabong iligal nga pagpabuto og armas. Dali nga responding kapulisan niya resulta sa pagka-recover sa Bukabata, puro pito kakabhang sa kalibre 38 apan ang suspek wala na dito sa mga lugar. Mga alauna kagahapon sa kadlawan, nadakpan ang suspensyado sa gamong hot pursuit operasyon o gitudo sa suspek ang dapit kundiin iyang gilubong ang armas. Gingong gikalot sa suspek ang yuta nga og na-recover ang usa ka unit nga kalibre 38 Smith og Wesson Special made in USA na dunay color silver og walay serial number. Dugmang kaso ang atubangon sa suspetsyado ilabi na nga karon kumilik ganban. DYRM Police Report. Alas 7:25 na mga igala sa kabuntagon. Good morning, Kuya. God bless yung Edwin Salvalion sa may Valencia, Bohol. Adlaw may gala. Pebrero 8 karon ang unang adlaw na sugod na sa kampanya sa nasyonal na to mga kandidato. Sugod na karon mga kaigsoonan sa kampanya. Sa to mga nasyonal nga mga kandidato, mga kaigsoonan, mga kalerto. Karong adlaw may gala. Pebrero 8, gani, ang tanang mga kandidato pagka-presidente, karon doon na sila gitawag nga ato sila manukad sa ilang mga kampanya, mga igala. Sila si BBM o si Mayor Sara, ato sila sa may Bulacan sa Philippine Arena. Samtang si Mayor Yorme Isko, adto siya sa Manila, siyempre sa Manila siya. Adto siya dito mga kalerto. Si Pacquiao usab, adto siya sa Jinsan. Sa Jinsan si Pacquiao mahigala. Unya, gibutol ang kandidato nga pagka-presidente. Si Lacson, ato sa Cavite. Sa iyang lugar, no? Sa Cavite. Ato siya dito may gala manukad. Si VP Lini, ato sa Naga City, sa Bicol, Kitaganaga, Manisya. Murangkada, nagro-adlaw may gala opisyal nga campaign period para sa mga nasudong posisyon. Nga sugdan kini may gala sa nagkariyang proclamation rally. Doon ay mga proclamation rally nga himuon karon, ang nagkariyang partido o aliansang politikal sa magkabulag aparte sa nasod mga higala. So, sa Metro Manila, imuon ang sa Action Demokratiko ang ilang proclamation rally. Arong alas 6 sa gabi, may higala dito sa Kartilya ng Katipunan nga tapad ra sa Manila City Hall para sa ilang presidential candidate nga si Manila Mayor Isko Moreno o Vice Presidential Candidate Dr. Willie Ong. Kauban usab nila ang ilang senatorial bets nga sila sa Atty. Joe Petsison, Samira Gotok o Carl Balita.
Himuon usab nila ni Vice President Lenny Robredo ug Senador Kiko Pangilinan ang ilang proklamasyon sa baluarte sa Naga City sa Bicol. So wala pa ang programa, muhimo una sila ga motorkada may gala ang ilang tickets kaniya mga lungsod, lugar, syudad dito sa Camsor. Apel sa ilang mga senatoryables ya proklama may gala og kuyog usab. Mao sila si Senador Risa Ontiveros, Senador Laila De Lima, kani Senador Antonio Trillanes IV, kani Fugao Representative T.D. Bagilat og Chil Jokno, sani Matula og si Alex Lacson. Ang ilang guest na candidates may gala mao sila si Senador Joel Villanueva, Juan Miguel Zubiri og Richard Gordon, sorsogon Gobernador Francis Escudero og kani Vice President Jijumar Binay. Sa Philippine Arena sa Bukawi, Bulacan, muhimo sila proklamasyon ang unity team. Yala ni Senador o kani Senador Bongbong Marcos og Davao City Mayor Sara Duterte. Apel sa ilang senatorial na ticket mga kalerto, mao si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri, Senador Sherwin Gatchalian, House Deputy Speaker Rodante Marcolita, Attorney Larry Gadon, House Speaker Lorin o House Deputy Speaker Lorin Ligarda, kani Senador Jingo Estrada, kani DPWH Secretary Mark Villar, kani Presidential Spokesperson Harry Roque, kani DND Secretary Gilbert Gibo Chudoro, kani Quezon City Mayor Herbert Bautista, o kani Senador Gringo Nasan. Samtang siyang baluarte usab sa Imus Cavite, himuon ni Senador Panfilo Lacson o Senador Tito Soto ang ilang kampanya. Gilauman niya kauban sa rally ang ilang makandidato sa Senado, sila si kanhi PNP Chief Retired General Guillermo Elazar, Dr. Mingita Padilla o kanhi Makati Representative Monsor De Losario. Susama sa uban may gala at usap siyang lugar ng tawhan sa Jinsan, ikasa ni Senador Manny Pacquiao o kanhi Buhay Party List Representative at Lito Chinsa ang ilang kampanya. Ilaumaw sa mga gala nga daw Libor Rally ang proklamasyon sa Labor Leader nga si Leo Diri Guzman o running mate ni nga si Waldin Bilio. Ato sila mahimo sa bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Makauban nini ang ilang mga senatoryables, sila si Luke Espirito, Roy Cabonigro o David D. Angelo, ilalom sa Partido Lakas ng Masa. Karong adlaw mga kalerto, sugod na ang kampanya sa nasyonal. Wala pa mati nakita nga mga pandro, no? Mga posters, masin ugma ni. Ha? Pamay mga posters kayong gipapatapot sa mga volunteers may gala, mga leader, mga leaders sa mga probinsya, mga kaigsuunan. Wala pa may gipang post sa una may gala pag unang kampanya, gakatag na ni mga poster may gala sa mga poste, mga kahoy. Karon may gala, wala pa man, no? Wala pa ni butang may gala, wala pa ni patapot. Pwede patapot o mga posters sa mga kalerto. So ato makita unya may gala nga ang ato mga kandidato pagka presidente mosoro sa unya na sila dari sa atong mga lugar o dari sa atong probinsya. Mosoro na para mangampanya kay sugod na ang campaign period sa national nga kampanya pa karon. Ang sa lokal karon pa Marso 25 sunod bulan pa ang kampanya sa lokal mga kalerto. Dugay-dugay pa, napay bulan pa kapintro, dali naman yung pagdalagan sa mga adlaw. Dali na kayo yung pagdalagan sa mga adlaw, mahigala. Mao nga, ang inyong Kuya Arnel, ako mahigala. Boto Blanco, madungga niyo dere karong Marso 24. Kaya pagka Marso 25, bawal na may mahigala nga mutingog sa radyo ng mga kandidato. Lokal. Sugod na usab na o kapin period. Bawal na nga mutingog sa may gala ni Ana. Balaod sa Kumilika baga ka-alerto. Unang Marso 24 na itong last pagtingog diri may gala. Pagka 25, di na ko madunggan ninyo. Unang sa'yo mga kaisunan, sige,
Sige na po ta, Gwandron, no? Lakaw kay, daga na mga imitasyon, mga higala. Oo, daga na mga imitasyon. Na itong pag-atuan, mga kaiso. Labi na kini maadlaw nga Domingo, kay mamaya itong bakante yun nga adlaw, tas taas nag-oras ana. Muna nga sanungon ako daw bang imitasyon ni ato lang kong Domingo. No, say may gala pagkalaw ni sa buntag, o say di tanin yung madunggan, kay medyo lapoy ato lawas niya na kay pila ka lugar ang atong iato, labi ng maato tagbukid. Lapoy kayo may gala niya, maulit na ta ugtag alas 12 sa gabi eh, o alas 10 sa gabi eh, wak na niya, lapoy na. No, so, muna eh, bisag upay campaign period may gala, na imbitasyon, imo na ng sanungon. No, kaya di mo na sanungon may gala, mang luod na, lisod na. Lisod na may gala mo, mang luod. Alas 7:35 na sa kabuntakon, standby! Sa pagpadayon, sa atong tulumanon, alerto 11:34. Time check brought to you by Metro Dumaguete Water, the joint venture company of Dumaguete City Water District and Metro Pacific Water that will provide improved water services to Dumaguete and nearby communities starting 2021. Kamong mga suking tigpaminawan, adunay produktong ilimnon nga puno o kompleto sa sustansya nga kinahanlanon sa atong lawas. Ginganlan kini og acai berry. Ang acai berry, malikayan ang makalisa nga sakit sa cancer, sakit sa kasing-kasing, urinary tract infection, makapaubos sa imong blood sugar ug high blood pressure. Ang acai berry, makapatinaw sa imong pananaw, makapaanindot sa imong pamanit ug anti-aging pa, nga magpabilin ka nga batan-on ang imong itsura bisan pa man og gaedad na. Gawas pa ni Ana, ang acai berry makapaubos sa imong uric acid, makapawala sa imong gipati nga arthritis. Ang acai berry maayo sa mga sangkon o nag-breastfeed ng mga inahan. Acai berry, ang pinaka-nutritious berries sa kalibutan. Tungod sa taas nga concentration sa antioxidants nga anaa sa acai berry, makatabang kaayo pagsuporta sa immune system. Aron, tibuok pamilya, magpabiling himsog, pag-acai berry na! Inyong mapalit ang acai berry sa Dumaguete Crown Pharmacy, Butika de San Francisco, Clippers Pharmacy, People's Choice o gubang pang mga butika. Unified Products and Services, the exclusive distributor of acai berry, located at Independencia Street, Dumaguete City. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, NutriChunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved NutriChunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa NutriChunks. Nagunang katayuan sa immune system, mao ang pagpalalipod sa lawas gikan sa viruses o bakterya. Mao ang gikinahanglan ng pagkaon sa mga kalanon nga abunda sa bitamina o minerales sama sa gulay, prutas, isda, karne, gatas ug uban pa, og tumardayon sa Shane Herplus Capsule aron dili kadali taptan sa mga sakit. Kayang Shane Herplus Capsule halos puro sa bitamina ug mineralis na mao'y kalanon sa atong immune system. Shane Herplus Capsule. Dinhi sa Dumaguete City, ang Shane Herplus Capsule. Mapalit sa tanang farmasya sa inyong lugar. Og sa dugang kasayuran, tawag or text sa cell number 0947-629-2304. At kung balikon, 0947-629-2304. Iwasan ang pagkakaroon at pagkalat ng sakit na COVID-19. Palagi ang maghugas ng kamay. I-check ang temperatura para sa lagnat. Umiwas sa matataong lugar. Iwasang hawakan ang mukha kapag hindi pa nakakapaghugas ng mga kamay. Iwasan muna ang pagyakap, beso-beso o paghalik sa ngayon. Maging maingat, maging ligtas. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin 'to.
Hatid sa inyo ng PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Kaniyag to, puro daro. Karon, di motor na. Adunay kahayahay. Diri adunay gold, diri adunay paglaong. Lupat mang nakakuban, diri ang kinabuhi, adunay kahayahay. Kaniyag to, alsa og tulod. Karon, busing na. Adunay kahayahay. Kaniyag to, mangingisda. Karon, akong anak mo larga na sa laing nasun. Adunay kahayahay. Diri adunay gold, diri adunay paglaong. Lupat mang nakakuban, diri ang kinabuhi, adunay kahayahay. Quincentenary Faith Rewind. Ferdinand Magellan was a staunch Catholic. Chronicler Antonio Pigafetta noted that Magellan came not only for the orders of King Charles I of Spain, but also for the propagation of the Christian faith. KBP marks 500 years of Christianity and this station. Walang duda, todo bigay kang magmahal, tulad ko. Pero minsan, hindi ako sigurado sa gagawin ko. Ma, break na kami. Malalagpasan mo yan dahil alaga ka. Walang duda sa alagang Silka. Mula noon hanggang ngayon. Kapag tumibok ang puso. Anak, you look more beautiful. I'll be okay, Ma. Walang duda, alagang Silka. Sunshine and Angelina Cruz for Silka, the number one beauty soap in the Philippines. Narito na ang pag-asa. Narito na ang bakuna. Pag nagpabakuna at patuloy pa rin nagmask, hugas at iwas, lalong maiingatan ang sarili at ang kapwa para unti-unti nating mabalikan ang buhay na kinasasabikan. Sa pagpapabakuna, ingat-angat tayong lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. A message from PMA, PSMID, and Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Trabaho lang, walang personalan, ayaw pagpabuyag, aron dili ka mabuyagan, pribado man o gobyerno, kun sa lawayon ang gibuhat mo, nakabantay ang Alinto. Komentaryong walay gidapigan, walay gilabanan, komentaryong kamaturan, alang sa katawhan, Alerto 1134. Kwartas sa katawhan, buhis sa katawhan, kinigibutang sa panudanan sa panggamhan, o kunwa kinitarunga sa paggamit sa namunuan, panahuna para ipa-alerto kang Paalerto Army Banto! Kanugog sa mga kabos, kaliwat sa mga kabos, pusa o labig sa mga kabos, kung may reklamo, barog, tingog o ipa-alerto! Punto por punto, komentaryong tapot sa kamatuoran, komentaryong pabor sa katawhan. Paalerto Army Banto!
7:45 na sa Gabuntagon, baga ka-alerto. Good morning, Brad Human. Election Day, pwede na balik radyo o FB, YouTube? O, pwede na. Nasakong YouTube sa mata sa agila, padayon gyapon na kay di man wala mang kuinawong diha. Bugo gagamit sa akong ngalan dito, so pwede na to. Ato rang akong usang YouTube katong Bayan Bantog Official TV, murag bawal to kay Juan Manto siya. Pang hinabang manto niya, bawal man sa kumilik ng mga hatag ta. So, ilaylo sa ato na ako. Good morning, Kuya. Naminaw ko ron sa Magatas ni. 7:45 sa Kabuntagon, baga ka-alerto. Ano kita karon sa balitag na sudnon? Sa itong balitag na sudnon, baga ka-alerto. Presidential o Vice Presidential Debates imoon sa bulan sa Marso, matod ba sa Kumilik? GYRM Balitang Nasudnon. Sa Marso pa, madayon ang Presidential o Vice Presidential Debates sa pangunahan sa Kumilik. Matod pa ni Kumilik Education and Information Director Eliza David nga nagipag lambigit pa sila sa mga media networks o kinalan pa sa inbang approval para sa imoong guidelines sa debate. Posibleng karon si Manha maprubahan ang imoong guidelines. Dugang pa ni David niya gilimpyo nila ang listahan sa mabutante o gitangtang ang mga namatay na. Unang nagipamayag sa Kumilig na posibleng niya makaapikto sa usa ka kandidato ang dili pagtambong sa usa ka debate. Hantod ni Antony Siyembre 20, aduna na igingon nga 65.7 milyones ka registered voters para sa piniliay karong Mayo 9. GYRM Balitang Nasudnon. Good morning, ya. Gikan ni Boss Nixon Campos. May buntag usab nimo dia, Boss Nixon Campos. Ayog kalimot na tagaw si Dalman. Ang iya unyang Mrs. Maygala, kandidato na pagkakonsihal diya sa May Jose Dalman, si Vanjie Campos, kapitana Vanjie Campos. O, kay kapitan mo po niya Mrs. diya sa usas sa mabarangay sa Jose Dalman. So, taga Jose Dalman, Zamboanga del Norte, ay kalimti unya ninyo diha, ha? Pagkakonsihal si kapitana Vanjie Campos. Pagkakonsihal diya sa May Jose Dalman, Zamboanga del Norte. Kuya Arnel, good morning. Minaw kuyo kada adlaw mi. God bless you, Vanjie. Bueno, may gala mga kalerto. Para kita sa balitang showbiz. Willie de Villamig, abangan kong ipadayon pang pagtabang niya. Bisag wala na sa tubangan sa kamera kay karong Biyernes, mauna ang last ni Willie de Villamig sa Jimmy 7. Balitang showbiz. BYRM Showbiz na showbiz. May gala isyo karon o nganong dagal tingala nganong dako kayong isyo karon ang kaso ni Willie de Villamig sa GMA 7. Simple lang may gala tungod kay wala na girenyo ang kontrata period. Dili sa unsay hinungdan tungod kay walay politika, walay ubang isyo, basta walay renewal. Matod pa may gala kalit kuno. Wala kuno magtuo kadaghanan nga dili i-renew sa GMA 7. Og ni Willie de Villamig ang ilang kontrata. Doon ay nakariya mga gihatag nining nga mga hinungdan.
Dili tungod kay sa gihimo nga party list ang tutok to win. Ha? Kaya doon may party list may galang nga tutok to win. O bak nga nung rin ang agimat ni Bong Revilla may galang nga kaubad mo sab kuno sa party list? Baong nga, wala lang, matod pa. Sa Tagalog pa, bakit hindi matanggap na kahit Willy Revilla Mika pwede kang pakawala ng network? Hindi i-renew ang kontrata para sa programa mo. Muna yung pananaw sa uban, nga kuno ang Jimmy Seven maoy, wala na mo renew sa kontrata ni Willy Revilla Mika. Itabok kini may galaw, kanunay lamang ingunin ang sistema. Pag kinanglan ay mo servisyo, tagaan ka kontrata, pag wala na saan. No? Dawat kini sa matang artista may galang ang mitabok ikinis silang kinabuhi. Mayo nilang gani mga gala. Mayo nilang gani si Willie. Baka kuhaon siya may gala ni Manny Villar. O posible mo usap kini ang rason. Nga niwa na mo pirma usap renewal si Willie de Villami sa Jimmy Seven kay na Sairan nga nakikinabi kaniya si kanistador Manny Villar. Nga kuhaon si Willie de Villami no, sa Channel 2. Nga ang tag-iya na sa frequency mauna si Villar. Nawala siya sa Channel 2, nawala siya sa TV5, karon nawala siya sa Jimmy Seven. Pero at least doon na pag-iapag kita sa Advanced Media Broadcasting System. May pag-asa pag makita sa television si Willie Revillame. Mau ka na'y atangan mga kaisunan. Mau ka na'y atangan mga higala. Nagapong ata karon nga wala na sa kamera si Willie. Para rin baka iapon yung paghata o tabang sa mga tao? Matok ka ng sayran o yung sa maabot yung mga ada pro. Daghang nagyadto nga si Willie Revillame mabalik na iapon sa television. Sa Channel 2 nga magdala na ang pamilya ng Villar. Kay si Willie o kang Villar, super close ni sila mga higala. Mau ka na showbiz adlaw nga Martes. DYRM, showbiz na showbiz. O sir, resulta na NPM kuya. 116 116 doble. Balitang sports, mga resulta sa dula sa NBA. DYRM Alerto Sports Balita. Milangka at si Giannis Antetokounmpo 28 ka puntos, 8 ka rebounds para bandiran ang redepensa Milwaukee Bucks sa 137-113 nga kanugan batok sa Clippers. Midugang si Jrue Holiday o 27 ka puntos, 36 assist. Si Bobby Portis doon sa 24 ka puntos o 11 ka rebounds. Mokini ka sunod nga tulog ka kanugan sa Bucks o naakaroon sila sa katulong nga dapit sa Eastern Conference. Sa laing dula, bilangka si Joel Embiid og 40 ka puntos, 8 ka rebounds para agakon ang Philadelphia 76ers sa kadaugan 119-108 nga pagpildi batok sa Chicago Bulls. Itaas karon ang 76ers sa standings ika number 5 sa Eastern Conference ug ang Bulls naa sa number 2. Sa Dallas mikolekta si Luka Doncic og triple double 18 ka puntos, 8 ka rebounds og 11 ka assists para sa 103-94 nga kadaugan sa Dallas Mavericks batok sa Atlanta Hawks. Sa Denver, nakatala si Nikola Jokic og triple-double 27 ka puntos, 12 ka rebounds ug 10 ka assists para sa 124-104 nga kadaugan sa Denver Nuggets batok sa Brooklyn Nets. Sa Orlando, milangkat si Jaylen Brown og 26 ka puntos para igiya ang Boston Celtics sa 116-83 nga demolition batok sa Orlando Magic. Samtang sa Minneapolis, naglista si Karl Anthony Towns o 24 ka puntos para sa 118-105 nga kadaugan sa Minnesota Timberwolves batok sa Detroit Pistons. Sa Cleveland, Mika Mada si Sidney Osman o 22 ka puntos, 19 ka rebounds. Ako, 19 ka puntos si Kevin Love para sa kadaugan sa Cleveland Cavaliers batok sa Indiana Pacers 98-85. Sa Houston, mihataw si Brandon Ingram og 33 ka puntos, 12 ka assist para sa 120-107 nga kadaugan sa New Orleans Pelicans batok sa Houston Rockets. Mao kana ang atong sports balita. DYRM Alerto Sports Balita. Alerto.
ang imong kapalaran karon. Alerto 11:34 ang imong kapalaran karon. Ang imong kapalaran karon. Aquarius, padayon ang imong kabisihan karong adlawa. Ayaw kalimting tagaayo usab ang kaugalingong panginanglanon. Pisces, motumaw ang kalampusan kung undangan ang bisyo. Aries, sa pagbiyahe may laila, adunay may laila nga maghatag og kilig moment. Ila una siyang maayo. Taurus, mga istorya ang makababaga para makausad ka sa ibang mga pangandoy. Ilisi kini og positibong pananaw. Gemini, muasa mulaom kanimo, musalig kanimo ang tanang ang mga parinte. Pero mas maayong tuduan naman sila na mangmalimbasog po sa ilang kagalingan. Cancer, ang recruitment ang maayong negosyo para kanimo. May mong hands-on ang kuna ang pag-asinso ni ini. Leo, mupirma kakaroon o kontrata. Virgo, magpakalig-on. Maangko ni mo gayod ang kalipay sa unahan. Libra, usaka tinaguan ang imong maseran. Kung malipay o masubo, naalang kanimo, naarasi mong kagalingon. Scorpio, bisan pa og ikaw gipagdaot sa uban, ayaw paapekto. Sigurado nga maangko nimo ang kamatuoran. Ang kamatuoran mao kanay pinakaimportante. Sagittarius, dungan sa pasidungog, increasing ang kita. Una-unaa ang tanan nga nagsuporta kanimo. Capricorn, mahimong mabinta imong mga produkto. Magpabilin og marka sa daghang mga serbisyong hatod ini, increasing ang income. Imong lucky number karong adlaw. Lucky number nimo karon 479 og 701. Imong lucky number 479 og 701. Og maog ka na ang imong kapalaran karon. Alerto 11:34 ang imong kapalaran karon. Alerto. Magala mga kalerto, ang kita igong panahon sa pagbarin pa sa atong tulumanon kayong adlawa. Ang alerto 11:34. Hantod lamang ugma magdungog apong kita ni mong tulumanon o karong hapon alas 4 hantod alas 6 sa kagabion ang bula-bula sa kapulong uban ni Kuya Koy.
Kauban sa Pikas Tawa, Carlito Arnold Dapatino, iyong alaga tingog sa bantugang Filipino. Ako si Arnel Cabiera Bantug Mingon. Ang Ginoo mayo karunay, bisag asa, bisag kanusa. Nagang salamat o may buntag, mga Carlito. Walang duda, alagang silka. Oras, untop alas 8 sa kabuntag. Walang duda, todo bigay kang magmahal, tulad ko. Pero minsan, hindi ako sigurado sa gagawin ko. Ma, break na kami. Malalagpasan mo yan dahil alaga ka. Walang duda sa alagang silka. Mula noon hanggang ngayon. Kapag tumibok ang puso. Anak, you look more beautiful. I'll be okay, Ma. Walang duda, alagang silka. Sunshine and Angelina Cruz for Silka, the number one beauty soap in the Philippines. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at